sa'yo. Paano kung malaman mo? Ako si Sita, ginaingon, usahay ang kalisod sa pagpuyo mo'y makaingon nga kita makasa sa tong kapikas. Nakasa man tuod ta apan ang tanan, gibuhat aron dili magutman ang pamilya. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ay, paitaan ni ay. Naningil na sad ang among gikunikan sa tubig. Unya, bill sa kuryente na sad ang ihatod ugma. Gasita! Gaw! Gaw ikong, ngano gaw? Pabuta ko di abi gaw, bi. Anak ko si inyo. Ay, oh, dali, oy, so dali gaw. Unsa man kay tuyo ning ig-agaw na kong bayot, ay. Ay, lagi! Nangita ni mo si Sir Jonas. Ay, basig magpalabada siyag balik. Ambot lang. Kaya nakita mami ganino. Akong ginon nga, problema kakaroon sa kwarta. Kay tingbayad dun sa kuryente ug tubig. Ay, basig magpalabada gid siyag balik na ko gaw. At doon ako siya sa ila. Oh, abi na ko og magpalabada kag balik, sir. Kay imo man kuno kong gipatawag, ingon sig agaw na kong bayot. Naluoy ko nga naggunahuna ni mo nga nakinahanglan ka og kwarta. Tinuod gid na, sir, uy. Maman bitaw nga, pagkahibaw na ko nga may katabang na mga babae nga mausay mo labas inyong bulingon. Guol kay ko. Di naman ko makalabada. Bueno. Tana sa mong kwarto ni Ma'am Modelia. Ha? Magunsa man tanga to sa inyong kwarto, sir? Agay! May dautan kang buhatan ko? No. Sayop ka. Dili ko daotan nga pagkatao. Kaya unsa man di ay naa sa imong hunahuna. Nga dadun ka sa among kwarto aron luguson? Ako'y tao nga dili makahimo og sama ana. Nga naa sa imong hunahuna, ha? Tanas kwarto na mo ni Ma'am ni Modelia. Tano dayon? Hala, kaluoy ni Ma'am Delia, sir, uy. Naglingkod na lang siya sa wheelchair. Nya nagtuang laway. Mao ka na. Ni grabe gyud ron ang iyang kahimtang. Kaniadto, makaistorya pa siya og pinanguhal. Pero karon, di nagyud makasulti. Lakaluoy sad, uy. Abi mo Sita, maluoy kay ko nga mugamit niya eh. Kay mura lang siya estatwa nga akong dirjiron. Kay nga no, sir, kaniadto nga makatabi pa siya. Imo day siyang gamiton gihapon. Oo, eh. Kada adlaw na ko siyang dirjiron. Pero karon naluoy na ko. Mao nga kung magkasinabot ikaw ang mabuhong sa tanan. Tempa sa sir, ansay buti may pasabot, sir. Kung mutukaran kang gana sa sex, ikaw nga kung anaon. Hatagan ti kag kwarta, humanti ka magamit. Lo, di lang ko, sir, uy. Nataong ko'y bana, sir, uy. Hatagan ti kada anong advance, ha? 5,000 pesos ni. Oh, Dawata ning 5,000 pesos, Sita. Sir Jonas. Uy, hindi mo ka ng kwartas. 5,000 mo ko na desita, di ka na. Ay, kuandong, uy, kanang... gipahawam ko ni Sir Jonas dong. Mo ba? Butaan ng sir mo, no? Ay, sa tiba, Jonas Ramon. Jonas? Jonas di ay. Saan ni mo bayad na? Kabalikon kag labas silang mga bulingon? Data-datahan ni mo ng 5,000? Iya raman tingali ning pahawaman. Basta kay akong gidawat, uy, para makabayad ta sa kuryente og tubig. Dako pag gani nig sobra, makapalit pa ta inig bugas og sudandong. Butaan ng sir ay. Salamat taon nga iya kang ipahuwam day. Unso? Ingon alam buhaton ni Sir Jonas ni mo? Ugaw, uy, pero mahadlok ko, uy. Dili ko gusto nga makasao sa kumbanan, no? Unya, ano gidawat pa sa ni ang kwarta nga dili ka man ka mapagamit ni Sir Jonas? Ha? Wala kuyaw ng imong gibuhat day. Kuyaw kayo kung panilngan ka sa iyang kuang gihata nga kwarta diyan nimo. Ha? May kabayad ka niya na day. Ha?
Gaw sita? Gaw ikong. Ano tayo sita? Mo ni kuya, kung pugsun ka na lang niya, paningil. Ako No. nung ko niya paningil, nyawa ko ikabayad, bahala siya, uy. Total, siya raman sa inipukus o pahuwam na ako, wa mo ko moingon. Kana noon si Sirgaw, no? Kung nakita nagbabae nga, makapangawan mo niya sa iyang sex, no? Di na ka na maningil ni mo, day. Sex ang gipangitaan na, kay inultil naman ang iyang asawa, day. Ay, may unta, uy, kung makakita na siya og laing babae nga kapahungawan niya siyang gana, uy, aron di na siya maningil na ako. Kung dili gid ganin na siya makakita og laing babae ka, ay maningil ginasay mo, tanawan niya. Pero, dili gini kwarta niyang gustong ibayad nimo ang imong lawas. Mo ni gusto niyang imong ibayad. Unsa? Ay, uy, lagi, day. Nabayran ko anang Sir Jonas o kausa, uy. 20,000 pesos yung ibayad na ako, di ako gigamit. Unya nga nung uwa naman siya mausap o gamit ni mo. O sa kawa mo usab. Gusto man gid unta siya ba nga mo usab, pero may balibad ko, uy. Kay basig mahibong nga akong bana, day. Kay katong gigamit ko ni Sir Jonas, no. Pagkaugmaan na, diyang gigamit ko sa kumbana. Ay, nahibong taon akong bana, day, uy. Ang sabi na hibot nga si Mombana. Hibong siya, day. Nganong mura na lang ko no siya og nagdugkal og hangin. Kay wa na may masangit. Anong wa na may masangit? Sus, day. Sultihan ta ka. Dako, taas, unya, tambok kay ng kasir, day. Sus, pagkahuman yun niya gamit na ko, day. Mga tulo ka raon, man yun ang iyang nakuha no, nako, no. Ang ako, day. Wa na. Wa na yun makatakom. Nagsige na lagnganga. Ah, grabe ha, good. Moto. Over, no? Moto, wa na gid ko mausab, day. Maluoy ko sa kumbana, oy, mura na langoy-langoy. Lano, kuya wa di ay no. Dako di ay kaayo iya ha. Pero day, abi nimo, moangkon gid ko sa tinuod. Magpangita baya ko Sa? Sa iya ha. Yabag naman ka, uy. Pero gipugngan na gyud ako, day. Nagpugong lang gid ko, day. Dailin na. Ha? Patuon ka, sir, day? O dong, kanang basig palabo na tingali ko niyag sugod sa ilang mga bulingon. O, di, eto alam. May utang na ba taon kang 5 mil niya? Dahil lang na siya, eh. Paraan na lang sa paglabada, madidakan mong utang 5 mil. Maog yun dong. Sige, ato na ko ha. Oh, ay, yun na, yun na. Nga na, Deka. Kamot ko di mo. Hala, uy, siyempre, magpahumot sa tagamay. Uy, lain sakit manimaho ta. Ah, sige, sige, day. Sige, atuan to, sir. Nakaw na, resita. Sir, uy. Sir, may bana tao ko, sir. Ay, Uy. kabla ka. Dili ka ilugon gikan sa imong bana. Gusto lang kong may kapahungawan sa akong kanan sa sex. Sir Jonas. Nabakit ang iyang atupangan sa kong... Sa kong puso. Tana sa among Kabakal kwarto ni ani, mami uy. mo na. Ha? Tana sa among kwarto. Sir. Ang kanindot ni mo. Ang kilok. Sir Jonas. Lamian ni mo mudag tilap, sir. Kilok ka na, sir. Kaya, sir, ang imong kamot. Imo pag yung gikumot sa kong boobs. Doble ang lami, sir. Sir Jonas. Kubuhan ko ni Ombre. Sir. Gihubo kabayo. Kabayo na, sir. Dili. Unsa Tao na? ni tao. Hala, kagay kadako. Kadako. Agay. Agay ka lang eh. Sir, Inaya lang kay ang mong ngipon sangit. Inaya. Inaya. Ayaw sa ninuta kong use. Gilok na kayo. Ali. Kadako na imo, sir. Ali, bi ato na ning Sir Jonas. Imutang. Ha? Kabayo ra ba kuno? Sir Jonas. Kini Agay, sir. Nagisi ako, sir. Kadiyot sa sir. Sir Jonas, agay kapis. Sir. nimi kayo. Sir, ganyan ang kwarta, sir, ha? Kwarta, sir, kaya bayad sa kurente o tubig na, sir. Agay, sir, agay. Iwason sa iwason.
Gikuha gid ko ni Sir Jonas atong higayuna. Paitan ning pobrita uy, madagit ta tungod sa kawadon. Human matakbaw si Sir Jonas nako, gihatagan ko niyag 20,000. Akong gihurot og hatag sa kumbana uy. Ako lang giingnan nga gipahuwam ko og usab. Lipay pud taon kay akong bana. Ngisi lang sa taon siya. Bago magkasama ang kaagi ni Sita, dinhining tulmanon. What's the style? Ngisi lang sa taon siya style.